Mga buhi pa kayo. Tara, mga Dara mga datay panlaban mga datay panlaban o mga buhi pa kayo. Tan. Ito na sila punta. Tara mga dagko kita kinasun karon. Oh. Karon tumakbo garang. Dara mga datay panlaban mga datay panlaban o mga buhi pa kayo. Tan. Ito na sila punta. Mga buhi pa kayo. Tara mga Tara mga nakita na ko na mga kugita mga. Tara mga buhi pa na kayo mga. Buhi pa na kayo. Para mapatay ka, wala ko pati o panana ko pati mga. Naluya lang ni siya naluya. Pero buhi pa ni kayo ni. Oh. Buhi pa ni kayo. Putay ito mga. Putay ito kung nakabukotong ito karon. Okay. Mga ato sa kuwag tunok ilakaw may itong kugita. Sa kuwag tunok ang ito. Ilakaw may kugita mga. Ilakaw pa man din eh. Mantro ito mga kay bre. Ang buk ito to karon da tulo. Upat damo-damo tig ito karon mga. Muna ito kunahan sa first tani mga kay delikado ni mga tunok tani mga. Di kita ni ka
tuhay katog karon kay ngul-ngul yun yung matunok sa simba ko na eh. Damo-damo may tag-ito di ay. Ayo. 5 din kabuk ito siro. Di man ang ito mga. Okay. Katula. Naklamok. Di mga atos ang giguntingan ang tunok sa ito kaya para di ka matunok. Kaya basta ni matunok tani mga agi nato ning ano. Kaya damo tag ito karong kaday. Kung kita, hindi pa malingi sa ito. Hindi pa malingi ito di ay, damo na nag-ito. Delikado damo itag ito di ko aron. Daghan may tag ito ron ko amaga. Yay, dapat ako kaya. Bayan ako sa ito. Ay. Namo ako maako eh. Ano inamok? Nara mga, bale ang ito mga akong iunag kuhan tunok may basing simba ko matunok ta kay murag unom ko ito mga atong karon. Ug salamat sa Ginoo mga kay nakuha kita ni karon mga. Ug dere mga anda may daw dako may daw tabok lapo mga. Kugitag lapo-lapo mga atong kan karon mga ni. Kay lami ko na kay mga tuwaon og anon. Tuwaon mga og. Oh, tako lapo-lapo mga. Mga lapu-lapu mga lapu-lapu kogita. Good size na lapu-lapu mga. Libre na ng tinula na mga lamit na kayong tinula na sinabaw. Lamit na kayong sinabaw ng tinula nga lapu-lapu. O sa mga suno mga.
Oh. Manatuka karon sa pamana mga sa atong night dive mga. Nara ko spear gun mga na atong pinasun na spear gun. Mga thank you kay mga sa mga viewers na mga. Karon. Dara. Dire atong hatag. Taganos nga isuon. Dakon lapu-lapu tulo ka kinason mga garang. Naratong lapu-lapu mga gao. Libre na kayo ni tinula mga lapu-lapu mga. Itong lapu-lapu. Lapu-lapu mga. Libre na kayo ang tinula na lapu-lapu na to. Awa dyan ko magdahamaga na. Andani karong kadamo kung kuha mga. Pasudan-sudan. Libre na ko nasuha mga ugma pohon. Sa akong mama so isuon. Libre na kayo suha mga. Libre na kayo suha na mo ugmaan eh. Karang maga, bahin-bahino na po na kundaan maga. Kay para sa akong igsuon ang uban. Ako na depende ng daan. Para makakaan po na akong uban igsuon. Yan ang maga oh. Ako maga okay na sa akong maga. Kining kuan lang maga. Yung mga kuan lang na isda. Ganti ako igsuon maga. Makakaon to maga. Kaon to sa akong maga. Ay, dara. Lapu-lapu maga. Sa kuyita maga buhay pa kayo. Hindi ko man yung magpasuhod sa plato. Ang kugita oh. Bali pang buhay as itong kugita. Okay. Buhay pa kaya itong isda pod. Libre na, tinula. Libre na ito tinula dani mga ka. Dami na kayong tinula dani. Sige. Dami kayong tinula ni karon. Libre na nga dinula ni mga. Oh. Dinula mga. Bahin-bahinon ko ni karon mga para sa igsuon mga uban. Oh. Daratong lapu-lapu mga oh. Good size na itong lapu-lapu. Lapu-lapu. Nakahuli na po tag lapu-lapu mga. Ang di ay kugita mga oh. Puno ako sa kaplato sa kapiraso ng kugita. Lapu-lapu mga, lapu-lapu. Nakadali tag lapu-lapu karon. Ang garang may garang kita mga oh. Nakadali ta karo garang turo kabuk. Kalian sige na mga nakakita kita garang karon. Manikadag ko ang garang. Garang mga, nakadali ta garang.